Ini, paisa ni pastara ni. Unsa man ni Dams? Tirada na to diri ron Dams. Kahit sa magitag ng manok, litson eh. Ha? Litson? Kasi litson ni Adams. Ikaw? Magtarong tuyap, kapoy ba kasi duko diri ah. Grabe po ka to eh. Kung siya po ilitson dia, di na kakaya bungkag na oy. Otro buong tansyo nga kasi, kuhon na karon. Unsa ba litson na to dere? Ay, iro. What? Iro, mamunal ta. Ikaw yan, pagsulo dito. Nabuang naman siguro ka. Manok atong litsonon. Ay, nakakawat kag manok ba? Kawats nyo kabuang, makabot-amot ta kay puntip atong trada. Sos, nanabo na kamot-amot ninyo. Yan mo atag rag, 2 o 5, may pag magpuyo mo. Bitaw, tama pa sa bantoy. Anong di nagkungamot? Otro pug ka. Gis, lang gigamot nimo sa una. Ay, Kuya Wills, basta makadungog og amot bakit magsakit akong tiyan. Ganay sakit akong ipon. Ako di na dyo, kamot anak, kaya ako may nagbuhat sa tagangan. Ang liburan eh, mahal ba kayo? Marmaang damula ko, may pa ako nabuhat na da. Ani na lang be, ako pulit sa manok. Kami balas lamas, na 1,000. Oh sus, nararam din na ako pa sa manok. Una na ko. Uy, Tanchong, ikay bala sa tuyo og suka. Oh, sige. Ikaw ko'y sa lamas. Sige, ako Iyo, na lamas, bahala. lamas. Ay, sa Chong. Apili lang po kuling. Naunsan may taon ni Dams. Sige, kadaghan naman sa kuha. Reklamo ka? Wala kay bahin sa kaon. Sige na lang oy, naunsan namin taon ni oy. Dokoy, saan mo paabot ni mo? Lakaw na. Di man ako ba asam kung mangitag lamas. Nalain sa City Hardware ka mo to. Tama na, bako na baboy ito boy. Ikaw Dams, saan ipaabot mo diri? Paligunon pa na ko ni. Ligunon, kabalon ako. Ako may ako gamot, ilutan lang kami. Gawang bantoy eh. Uy, ano may mga tirada niya dre? Wala pa po sa'yo, nagkuhan Saan mo. Pintik! Pintik! Amo, dimutangan rin no. Mintik bigkuhan ba? Binuang man ninyo. Basit na mo yung tirada ba? Wa mo nagpaibalon sa kuha. Isa-isa. Chuminga. Ayay ka unsa man ninyong gipanghonghong diha. Wala, Paps. Wala lagi. Sige. Di ang mga batay, di mo share sa kuha ba? Unsa ilang tirada? Wala ka na lang ko eh. Yes, salamat. Utro butong may amot. Pito sa Dams. Pamuhot ni Tarong mo. Dams, namiyaw. Oh, batoy. Parang man ako. Ay sa. Isa. Kumplito na. Mo no, kumpleto. Truha man kambyo. Ay, iuli. Ay sus, nangita pag kambyo. Di palitan ko nagmamasita sa audio source palamin kayo ba? Abi lagi kupit nimo. Pit lang gyapon. Uling oh. Para mong tuyo. Unsa man imo Tanchong, pasubo man na. Pasok bali na nga gihatag ra man ako si Muha. Unsa mo diadra nang lamas oh. Unsa man ang lamas nimo koy, nagkayuta pa mo na. Ay nasigreklamo dia. Bagong harvest ganino. Nga patay hilak ka mong tag-iya na. Asa magagikan na ako eh? Ito la, merci God. Kaya nagkambig sa mga tanom dito no. Napagay yung mga talong okra dito. Maganik mo na ko apila. Biskot kining bataan nyo. Masakitan tagtiyan na ng style ni mo. Ramang ka? Mag-ampo rago taon niya. Inikaon para dito masakitan tiyan. Ikaw putoy. Napa checkpoint. Piskot yun yung mga buang oh, nag-food trip din sila. Litsun manok ilang tirada. Hey! Ingo pa si Damulag nga wala doon sila tirada daw. Kabalo ko, naikulang sa ilaha. Kaon ako. Ulat lang mo diya. Kung sa ba paabot ninyo diya, imarinit na niyo. Oh, tara, tara. Ikaw. Ako kaya ang gidahian na marinit ko ninyo. Kamu liyo kanyo. Hindi mo glalis. Tani tabangan na pala be. Tara. Tara na. Tara niyo na. Ay, Sibugay. Kutsilyo, Chong! Kutsilyo, Chong! Wala kutsilyo mo, guna mo na! Ge, iwa ah. Gani kompleto tag mga guys kayo. Kontra! Siyong. Puro mo kayo tabang dira. Alay dira be. Iluta ko. May pa. Diri. Sige, pwede na itakam! Para magkaon na ta. Ay, sa! Oh, unsa naman budams? Yate, nakalimot ko! Ang pantuhog, ani di ay! Na, tanawa lagi ka. Maura yung importante si Litson, pantuhog. Ay, Sa ako man to pritohon. Balo lang si Muha. Ay, unsa yung makita ninyo? kanang ginalan mo! Sus, salamat jugay, Paps, kinagdala kag tirungan! Maasahan jugay ka ba? Saba ka diya.
mata na biya ta kaganina kung say tirada. Ingon ka guwa. Alangan, di ba ko ka moamot, God? Hindi mo amot si mong mata. Ug wa ta mo nakitaan. Di gyud ako may balaan nga puntret din yung pirada. Ay si Yoyo dia Paps. Ang binanturungan. Alin na diri. Apil ako kauna. Mana na iya, kulit iya, atras. Amen tusok, itusok. Tusok. Buli kata! Beli kata. Pasok. Matusok. Ayos na! Oh, ya kasi mo tuyo kan eh. Oh, tanaw man mo sa kuha. Ikaw maniwit. Ikaw ni balik tuyok dia. Paabot, di mo! Dali ako, dali. Tarungan ha. Tingnan lang may loto na. Oy, asa man mo na doon? Lapas naman ka! Ah, diara di ay. Ang muli ang tanong ko nagbalay. Biskot nga ulan to pandamay kayo. Di gani kayo na pangkitaan ng pagi. Ang mga buang dito. Asa man to? Luto na na Paps. Mauna na na! Mauna sa inyong kabuang nga hilaw pa na. Ang mga sirok pa ninyo oy. Pwede na mong guna, Paps, kay pula na kayo no? Mupulag din na imong naong ug masumbagan ta ka. Pwede na kayo na ihaunon ba yun? Pero humuta. Relax lang mo dia. Paabot na paabot. Ako ang paan ha. Ang isol ako, isol! Ako bris! Pagilo mo. Pag naluto. Benbahin ng mga tibagha ko. Kapoy na makigtuyok dali. Lamiya pang tusukog tirungan oy. Oy, gamay na lang yung kulang. Luto na. Luto na gino. Uy, nagpanuol naman mo. Dito ra mo ba? Atang leki na bang Ilawan na to, bay, para mat... Oy, Kuya Wayo. Ilawan na to, para may ilas. Tingi kinuwaan na mo mga buang. Hoy! Uy, ugod koy. Tindamak. Utaw na. Ayaw, pamira! Uy, pabuti ako, Dams! Ayaw, pamira ya! Oh, Aisa. Relax lang. Nanginaw na mo? Mana! Sige, tama. Kau na ta. Grabe ka sumbay ko am rin pa. Hindi, kaon. Nito. Kaya pa kubi. Bukan ako eh. Baru to, kulit ako. Ini ta. Sinabog ko ay. Ay, ikuha. Pagibang mo na lang ako ang bahin. Pinunta mo ba na ko itong tuyo og suka? Uy, klaro yung mga tawanan ni, uy. Wa na good. Wa, oy.